Ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan o pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang Akong Suliran. Kini ang Akong Suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang Akong Suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Mark, 30 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong paghatag og review sa among gibakasyonan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Han, mamakasyon ta na. Samtang wapay klase ang mga bata. Okay kaayuhan. Ah, mangita ko dayon og kastehan na to ha. Aron makabook ta dayon. Sige, Han. Wow! Kani oh. Tanawahan, nice ang pool ug nindot pa kaayo ang mga rooms nila. Tanawa good? Wala. Bitaw, no? Ug napay park sa mga bata. Mao. Ug sigurado gyud nga malingaw ang mga bata dinhi. Mao gyud. Time pa pila ni? 5,600 per night? Okay ra, Han? Kumbate. Sige. Mag-book ta dayon para nga makabakasyon na ta. Ma! Maligo ko, ma! Ah, later na anak ha. Han man ka ang ilang pool? Na siguro sloyo. Ato ta sa front desk na para nga mag-check-in na ta. Ha? Oh. Timpa. Han. Mao ni imong gibok? Lahiram lagi sa picture. Murag, maumao man ang porma sa picture, han. Pero, dili ingon ani nga murag. Ay, buhok uk-uk. Ma! Ligo na ko, ha! Sige, Han. Uban na lang sa anak ko si Dudong sa pool. Ay, wa naman mi pool, sir. Gipa-close naman. Nya, nganong ang nakabutang pagbuok namo, naman lagi pool. Wa to ma-update, sir. Unsa? Ah, binuang sa ding ila. Pag-unsa man ta dinhi? Magsigal ang atong mata dinhi sa kwarto. Hasta ang ilang gibutang didto nga park para sa mga bata. Wa. Sagdi lang, Han. Ato lang ang piyungan. Ugma, mo check out tayo ta. With breakfast man ang atong gipili, di ba? Oh, Hala. Mauni? Mauni ilang breakfast? Itlog linungag og tosino og usa ka rice. Ah, grabe hag pagpangilad ani nila god. O di ni maayo. Muhatag tag bad review ni nilang resort. Recorded by Splander Gaming. Gid may amo experience adto nga resort. Mao nga wa mi pa nga muhatag og bad review bisan og wa pa out sa maong resort. Pero wa ko kay bao nga nadi ang tag-iya sa resort og nakig-istorya ni namo. Ug unya, Usab ning inyo, di mo maikog mohatag og bad review nga puro mga maayo og review ang gihatag sa mga tao dinhi. Pero sir, Di man gud mao ang among na-experience sa among gi-expect. Mahal pa kaya inyong resort. Unya, mao ra ni makuha namo. Wa man lang mo'y pahimangno nga dili day updated ning nga post di ay. Pasensya. Medyo naa lay problema sa resort maong wa mi makahatag og maayo nga service. Pero sige lang, hatagan ta mo og voucher para makastay mo og balik dinhi once nga mabalik among pool. Ah, dili na, sir. Di na mi mobalik dinhi. Uy, diha di mo nga resort. Nakatrabaho man ko diha. Mao ba? Oo. Ngil-ad kay nagbatasan tag-iya eh. Mao ni pahawa ko. Pero ako ba? Nahibaw lang ko. Paano mga nindot makig-review ang iyong kining gihatag sa mga tao nila? Eh da, kami ra man mga staff god iyang gisugo nga pabuhaton anang account. Nya, para muhatag og nindot nga review para mailad ang mga tao. Kung mao na, i-post na ko ni sila sa Facebook. Han, niya may nagsigig text na ako. Kinsa man? Ang tagiya siguro ni ay. Kay matod pa diri ay nga kung dili i-take down ang post o kung dili na tuusbon ang bati nga review sa ilang resort, bantay lang kuno ta. Ikiha kuno ta nila. O kung musukol kuno ta, ipapangita kuno ta niya sa iyang mga tao. Unsa? Bisan og napay mga hulga sa among pamilya, wa na ko i-delete ang post kay dili ko gusto nga makapangilad pa siya og lain. Mao nga nagkahuna-huna ko nga mubuhat na lang og aksyon. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Makiha ba ko tungod sa akong pag-post about nila? Oh, tinuod. Negative akong istorya didto pero puro mga tinuod. Ikaduhang pangutana. Wa magpaila sa akong asawa ang mitext niya. Pero wa mi laing duda. Ang tag-iya gyud sa maong resort ang namahad namo. Pwede ba nako siya nga ipablatter? O himuon nakong ebidensya ang maong text? Ikatulong pangutana. Pagpangilad gyud ay kuno'y binuhatan ining tag-iya sa maong resort. O gusto nako sila nga isumbong sa ilang gibuhat. Asa na sila pwedeng i-report? Ikaupat og katapusan. Gusto nako nga unahan og kiha ang tag-iya sa resort. Unsa may kaso nga pwede nakong ipasaka niya? Kay nanghulga ra ba siya nga ipapangita mi niya? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mark. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today akong tingog, ako Attorney Elaine to the rescue and at your service, ang muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga problema nato sa ato ang mga emotional nga issues, no, mga suking tigpaminaw, ato ang karelasyon, ato ang kapikas sa atong crush, atong gipanguyaban, no, sa ato ang abi nato nga naa day tay relasyon, mga exclusively dating, unya way klaro, unya na pamabdusan ta unsa ba or gibiyaan ta, unsa mga sitwasyon din ha, ug unsa man gani na imong kahimtang nga naginahanglan og kaalam sa balaod. Ayaw pagduha-duha, kaning atong programa wala ra ni dili ra ni siya para malingaw mo sa drama. Ang atong tumong ani is makat-on mo ug makasabot mo sa balaod sa simple nga pamaagi ug malamdagan mo, no, sa inyuhang mga pangutanag, problemang gisagubang sa kinabuhi. Busa ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sa atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta, guys? Kumusta man ang ato ang mga naminaw karong adlaw? Labi na sa tanan nga mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantengco Bathan sa Facebook. Salamat kayo sa inyuhang padayon nga pagpaminaw, walay sipyat, no? Thankful kaayo mi nga naa mo sa amo ang Station nag-tune in ug asa man gani mo, please, no, continue to like and follow us on Facebook, no? Naa may lain-lain nga ways nga mapaminaw ni ninyo, dili lang sa radyo but also sa YouTube ug sa Facebook. From Castro Et, wa man ko kibaw kung sa iyang tinuod pangan uy, pero ni private message ni siya. "Hi Attorney, naminaw mi nimo ron sa radyo. Hehehe. Now in Mindanao, specifically Iligan City. Salamat sa encouragement on air regarding the bar exams." Thank you kaayo, no, nga naminaw ka. Ang ako usa ka abogada, ako usa ka magtutudlo ug assistant dean sa University of San Jose Recoleto School of Law. Sukad pa sa panahon ni pasar ko, 20 ka tuig na kong abogada, 20 ka tuig na sa kong nagtudlo, 20 ka tuig na kong nagtabang sa mga estudyante nga makabot ang ilahang pangandoy nga maabogado. Busa, for those years, nakakita ko og lain-lain nga mga challenges nga giatubang o gisagubang sa mga law students nato. And through all of those, nakakita yud ko nga ang katong mo pursige, bahalag sakit, bahala og lisod, magmalampuson gyud. No? This is not just sugar coating katong akong gisulti sa una, and I will keep saying this nga never give up on your dreams. Dili lang sa pagkaabogado, no? Maski in anything. Kay ang mubangon, mubarog, mamapha, no? Nya muhapit pag yung pagwapa, no? Mao gyoy magmalampuson. Maabot gyud sa iyang destinasyon, makakabot gyud sa iyahang pangandoy. So muna, no? Laban lang gyud ta always, guys, di ba? And thank you kaayo for your message. Thank you kaayo nga naminaw ka. Letter sender nato karong adlaw si Mark, no? Si Mark ning suwat ni nato pinaagi sa kiniyang akong suliran official writers page. 30 years old, di siya magpasulti sa iyahang address, atong respetaran, ug ang iyahang pangutana, naa man gud ni sila, nagbakasyon ni sila, unya naghatag sila og review, no? Kay of course mahal pud baya, 5,600 per night, no? Unya ni book sila, unya pagtan-aw nila, na-scaman sila, lahi sa picture. Di maayo niya, daghan kaayog ok-ok ko niya, baho pagyud ko, no. No, so wa sila nalipay sa ilahang experience, so nagatag sila bad review. No? Nga, bas maski kuno wa pa sila ka-out ngadto sa resort, nisulti na sila nga bati, pero ang tag-iya na hurt siguro nakigstorya nila, no? So of course gihulga sila, ilang ipa-delete ang post niya, wa niya gi-delete. Ang iyahang pangutana mauni: "Makiha ba ko tungod sa akong pag-post about nila? Oo, negative akong gistorya didto pero mao may tinuod." Wa ko kakita actually sa imuhang post, no? Pero kung factual lang nga experience based on customer satisfaction or dissatisfaction, I think dili ra pud ka madaot, labi na og ang facility itself, no, ang imuhang gipasabot. Pero I will be honest with you, no, Mark, ug sa mga naminaw nato karon, kung online booking manggod, usahay naman ay mga reviews, no, nga dili. Pero if it's a matter also, depende gyud siya. Although I'll be honest, dapoy thin line siguro on damages and libel nga pwede nimo ma kuan, kay usay naman na rate or review us, no? Kung inana nimo, pagka diha nimo nga portion gibutang ang imong review, dili gyud na siya, kay you have to give an honest kuan man. Kung makabutan na rate or review us, naa sa kanang mga Agoda, Booking.com, TripAdvisor, how was your experience, didto na nimo gibutang, dili gyud. Di gyud, kinangutana man sila nimo, imo man ng opinion. Pero kung pananglitan ang method nimo was in your personal page, maingon jud ko magdepende siya giunsa nimo pagsuwat og kung unsa pud ka factual ang imuhang pag-post. Pero usually dili man kaayo, kay it's part of commentary, free speech ug pagsulti nato about customer satisfaction, no? So borderline, pero I will stay nga no, nga di ka makiha o makiha man gani ka na ilaban. Okay? Ikaduhang pangutana, "Wala magpaila sa akong asawa ang ni-text niya, pero wa may laing duda. Ang tag-iya ra gyud sa maong resort ang namahad namo. Pwede ba nako siya mapablatter ana ug himuon nakong ebidensya ang maong text?" Okay. Pwede, pero I don't think that would be a basis makakiha ta because for criminal cases kay wa may reasonable certainty, no, of conviction dihang dapita kay wa man ay proof ug ebidensya nga siya. O gusto ka, pwede man ta makapa-check na ron kay di ba ang mga register naman na, no? So pwede na to ipareklamo usa sa NTC to check kung kang kinsa to registered ang phone. I-blotter sa para naa kay basis to determine kang kinsa to nakarehistro ang telepono or, I'm sorry, ang SIM card. Yeah. Ikatulong pangutana, pagpangilad yun di ay kuno'y binuhatan aning tag-iya sa maong resort o gusto na ako silang isumbong sa ilang gibuhat. Asa na sila pwede i-report? Now, I don't know if the resort is registered with the Department of Tourism. So, pwede na nimo i-report dito kung accredited sila. Or, pwede nimo i-report ngadto sa city or municipality kung asa sila ni belong para ma-revoke ang ilahang business permit. Or kung wa sila business permit, samot, haros, mas mareklamo pa nimo sila. Kaduha, pwede po nimo silang ireklamo sa DTI or even sa BIR ug wa man gani mo isyuhig resibo nya nagnegosyo sila, no? Daghang forum by which pwede na nimo sila mareklamo sa ilahang pagbuhat. Pwede po nimo silang i-report actually sa Facebook, no, kay para or asa na nga online platform na nimo sila nakit-an niya imong ingnon nga nangilad sila para makamatngon pod kung kinsay mga ni-endorse nila to see nga di na sila pwede kay madaot man pud to kung kinsa og naa man gani, no? Ikaupat o katapusang pangutana, gusto ko nga unhan og kiha ang tag-iya sa resort. Unsay kaso nga pwede na akong ipasaka niya kay nanghulga siya nga ipapangita mi niya, ngigara, pwede ra gyud kung kaila ka, pwede ra gyud, no, kay kung fraud to, nailad mo, then pwede other forms of deceit, no? So ayaw mo ka problema ana, pero better siguro nga makuha gyud og matan-aw sa usa ka abogado ang mga papeles sa inyong pag-book, no, ug mga proof ug other documents kay para basin na ilaing pwede makiha didto. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinawat unta namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Nikki. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagulungan, "Almost Is Never Enough." 'Cause all RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw saya kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Nikki. Nak, dili na gyud pwede si Papa nimo nga makatrabaho. Mao ba, Ma? Unsa man di gisultis, doktor? Tungod sa iyang sakit, dili na siya pwedeng magkahagko. Dili na siya pwedeng ma-stress. Mao ba? Og dili na ko kaya, anak. Tiguang na sa trabaho. Dili na nako kaya nga magdubli-dubli sa pagtrabaho. Kay kini ra gyud ako makaya. Ang pagpamaligya o pagsuroy og mga sudan. Sige lang, Ma. Ayaw ka balaka. Mutabang ko. Mangita kog trabaho. Uy, nawa man gyud ko'y mahatag imo nga trabaho day uy. Bisag unsa lang gud, day. Basta makatrabaho lang gyud ko. Ikaw man gud, ay nakahisgot to ako atong iyaan ba nga nangita sila og dancer sa club nga iyang gitrabahoan. Club? Ay naman kung trabaho nga kung iyaan didto, nasa didto magtrabaho, unya, sa man ganahan ka. Ha? Kay ako na itong ingnon, pasudlon ka na dayon. Sige, day. Bahala na. Basta makatrabaho lang gyud ko. Next group. So, dahil mo ha? Nikki, kailangan tanungon nimo og sayaw para mauyunan ka sa atong mga guest. Kasabot? Yes, madam. Very good. Sige na, sige na, sige na. Tanawan dagway nimo. Sige na. Ma, di ay kwarta o. Ipuno na para budget na to. Ay, salamat kayo, nak. Ay, diin man ini mo. Nagtrabaho ko, ma. Diin man ka nagtrabaho. Ah, kuan, nag call center agent ko, ma. Ah, sige, ma. Musuod sa ako sa kwarto ha, kay duka na kaayo. Nikki, mo na ba ka perform nimo? Yes, madam. Ah, sige. Nay gusto mo table nimo. Ato wow. Mo table, madam? Ato dayon. Ay papabuta. Bago ka din, no? Oh, sir. Iba ko kay medyo gikiwawan ka pa. Pero abi nimo, dili man ang mo kining lugar. Wa naman ko'y choice, sir. Bao ba? What if duna ko'y gustong i-offer nimo? Unsa man na? Naa ko'y condo unit nga way nagpuyo nito. Hatagan ti kag laing trabaho, kanang tarong nga trabaho. Tinuod, sir? Kung musugot ka nga makigrelasyon na. Ha? Ay, ngano misugot man intawon ka? Uy, Diyos Day. ko, ay, bro santo! Siya na lang akong paglaom nga mahawas, Miss Kalisod. Ug usa pa, dili na ko gusto mo trabaho dito sa club, uy. Wala sa mama nimo. Musugot ka to. Ingnon lang nako nga na ako'y bagong trabaho. Og stay in ko. Nigi. Om. Bahala na lang gyud ni. Pero sige mag kalipong. Oh, Ginoo ko. Magbiti ko. Positive. Mabtos ko. May importante kong isulti nimo. Ah, ako sad. Ha? Unsa man na? Kinahanglan ko nang mupahawa sa kondo kay adto na mupuyo ang akong anak. Unsa? Sorry, Nikki, pero mahadlok ko sa akong anak. Pero kini mo itiman eh. Mahal ti ka. Mario. Ala, unya sa man nimo. Di ba ka pwede nga muli sa inyo kay mabdos sa mga ka? Mao gyud. Mahiubos ko sa mama kung mahibaw siya. Unya, Mangita na lang kog kaabangan, day. Padayon na magyapon ko sa akong trabaho. Kinahanglan ko mo padayon sa kinabuhi para sa akong anak. Sugtan na lagi ko. Kapila naman di kasultihi nga dili lagi ko musod og relasyon. Dili ko gusto masakitan, Brent. Why mo seryoso sa sama nako nga single mom? Dawat lagi nako ang imong anak. Ngano bang po gusto makaayo ka? Kay ganahan mo kay ko nimo. Nahibaw ko nga ikaw ang babae nga para nako. Please, sugtan ako, Nikki. Sige, good. Pantay lagi magbinuang ka ha. Di lagi, promise. Love, magpakasal na ta. Ha? Kasal agad? 2 years pa lang ganita? Dugay na kong gusto nga magpakasal ta. Pagsugot pa lang nimo daan ako, lami na yun kayo kay pagkaslan. Brent, paspas ra kaayo uy. Hindi na ta maglangan. Pila na edad na to? Angay gani nga pamagdusa na ta ka. Aha? Sige na, pakaslin ako. Brent. Kung magpakasal na ka, panahon na sad siguro no nga pahibaw nimo ang imong mga ginikanan nga may anak na ka. Mahadlok man ko dayo uy. Pero, nahibaw ko nga mao na'y sakto. Correct. Sure na ka na ni Brent. Love nimo siya. Bisag paspas kayo ang mga panghitabo. Pero usari sigurado ko. Mahal na ko siya. So, okay lang tanan bahin sa kasal, ha? Okay na, love. By the way, di ba ningon mo ko nimo nga buwag ang akong mga ginikanan? Oh, Gisuwayan ako og imbitar sa papa. Og makatunga siya. Gani makikita siya nato niya for dinner. Wow! Maayo hinuon, love. Ang ganda ma. Okay, love. Kay gusto nako nga nindot ang first impression ni Papa nimo nako. Love, si Papa. Si Mario. Nice to meet you, Nikki. Naibaw lagi ka pa. Wa pa gani ko moingon mo siyang ngan? Oh, ha? Dili ni maayo da. Kinahanglan mahibaw si Brent kasi Mario ang amahan sa akong anak. Dili ko gusto magsugod ang among kaminyoon sa usa ka pakak. Love, nanglos pa lagi ka. Ug wa na kay tingog-tingog diha. Okay ra ka? Bahala na ni. Love, si Papa nimo. Nga naman Papa. Nick, Siya may amahan sa akong anak. Anak? May anak ka? Oo pa, may anak mo. Brent, Ug dugay na kong nahibaw na. Unsa? Ug gituyo na ko aron mag-abot mo. Brent, unsa gud ni? Dugay na kang gisunod-sunuran, Nikki. Kay gisugo ko ni Mama. Kay nakabantay siya nga dunay kabit ang akong buot ang amahan. Unsa buot pasabot ani? Wa man gyud ko ma-inlove nimo. Unsa? Way kasal nga mahitabo. Kay wa ko'y gugma nimo, Nikki. Nibawas ra ko sa gibuhat ninyong pagpasakit sa kong inahan. Pero Brent, mahal ti ka. Buhi ko. Mahal. Pwes ako. Giluod ko nimo. Brent! I like to say we gave it a try. Nag-expect gyud ko nga si Brent na ang lalaki nga para nako. Og nga duna mi happy ending. Pero dako ra ding bakak ang tanan. Mao to hinungdan nga wa na gyud ko musod og balik og relasyon. Kay mahadlok na kong masakitan og mabiyaan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kato mga higalang kaagi ni Nikki nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naguluhan, "Almost is Never Enough." So close to being. Ang maong kaagi gibuhatan diha sa radyo ni Carol Marie Kain. Gubos sa direksyon ni Priscilla Ganas. Kamo usab mga higala, mga suking tigpaminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Gadri lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of. RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.